Ikaw kung ikaw pangutan-on Radyo Mandong. Kuan kana na ang most kuan kana na ang Most pogi. Di ba sa most talo-talo sa Teacher Award. Kasi talo-talo. Kasi talo-talo Radyo Hayo Mandong. ba kayo nga, wow ma'am, gwapo lagi ang imuhang get up ron ma'am. Gitalo-talo ang jud ko nimo Radyo Mandong. Uy ma'am, bakit kayo ang imuhang kuan ron ma'am kanang imuhang lipstick ma'am sa imuhang kanang blush on. Dungagi akong gado mambi. Na ay kani Radyo Mandong gawa sa mga eskwelahan, napuday award gining mga wala nag-eskwela. Ala? Kani mga kabahante Radyo Mandong. Congratulations daw. With highest loan. To mga with highest loan. Ko brownon. Award. Oy, saldo ba yan karon? Kay naputos nas loan. Agoy. Oy, wala mi nagatawa nga kay tungod kay naay moy loan kami pud baya Radyo Mandong kita pud baya na pud baya loan. Wala ni mabilin. Tanawa nga mo ang payroll. Tinuod, di ba? Pilay deduction. With highest loan daw Radyo Mandong. Okay, kuan ba atong kuan karon kanang sweldo. Mao gani dai. Ni ana sila wa may nabilin sa amo ang sweldo Radyo Mandong kay kuan man kining daghan man og loan. As man og loan kaning bayron nun. Bitaw. Kung sila kaha atong pangutan-on Radyo Mandong. Ikaw sa. Ay ako Unsa imong nga plano pod nga kani award? Buhatan og award. Kani Radyo daghan nagreklamo ani sa ako. Amo kag ipaabot na lang siguro ni sa Dong Erin sa straight to the point. Kay just recently lang ato mi og Cebu. Unya karon din na nakita ang katag kay uban man mi ni Radyo Man Kirby and Radyo Man Abi. Pero before ani gyud, ako ang mga kauban sa balay, ako ang pamilya. Kanang magpa-alarm ko ba? Magpa-alarm ko. Para nga makamata. Makamata unta ko. Kaso Radyo Mandong, dili man ako ang makamata. Kiso man di ay. Ang akong mga katapat. Mo na ana sila. So ni mo na paghatag og award karon. Ano daw? Best in alarm. Ikaw yung nagpa-alarm pero iba yung nagising. Ingaton na hitabo Radyo Mandong. Tingala ko nga nano may gipasa nga video si Radyo Man Kirby. Kay di ay samtang nagtugtog ning ako ang alarm Radyo Mandong nga kining unsay tawag ani? Ako ang music sa ako ang alarm. Sige na pagtugtogan na be. Ni sayaw man Radyo Mandong si Radyo Man Kirby. Oo. Tingala ko nga lami kayo kung hago kami duha ning Abi. Siya di ay nakamata sa ako alarm. So akong ihatag ato sa akong kaugalingon is best in alarm. Ikaw ang nagpa-alarm pero iba ang nagising. Nagsing. Tawon sa